Blessed day mga igsuon. So niata sa number 3, prefer blessing coming to us mga igsuon sa dili pa moabot ang panalangin diri kanato, og bisan ang naapa sa sulod sa tiyan sa inahan or bisan kinsa nga atong kaliwat mga igsuon, kung kita nagsunod diha sa Dios mga igsuon, bisan pa man kung ikaw mag-uuma mga igsuon, kita nga mag-uuma mga igsuon, ang panalangin maabot kanato. Kung ikaw nagtrabaho, nag-office or any nga trabaho nimo mga igsuon, ikaw panalanginan sa Dios mga igsuon. So ang tanan, kung ikaw nagsunod sa Dios, so the fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land, and the young of your livestock, the calves of your herds, and lamb of your flock mga igsuon. Mao kana mga igsuon nga i-bless niya ang tanan natong mga tanom, og i-bless niya ang atong mga tanan, mga binuhi nga mga hayop mga igsuon, og bisag unsa kana nga atong trabaho sa atong mga kamot mga igsuon, iya kining panalanginan mga igsuon.